DXDC Radyoman Report. Personal grudge kung dumot ang gilantaw nga motibo sa kapulisan sa pagpusil patay sa 26 anyos nga PUJ driver sa Barangay Los Amigos, Tubok District ning Dakbayan sa Davao. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Police Major Elisa Ramirez, Los Amigos Police Station Commander, gikumpirma niini nga nakadawat na og death threats. Una pa man gipatay ang biktima nga giilang si Michael Justin Tambabangot. Sigo ni Ramirez, aduna sila person of interest na nga gitutukan sa krimen. Isa-isay sa witness nga samtang nakapark ang gidriver ni ining jeep. Kalitrang mibutho ang wala pa mailang gunman nga naka-yellow ang helmet ug black nga t-shirt sakay sa pula nga XRM nga motor ug gipusil ang biktima sa makadaghang higayon. Nakadagan pa kini apan gigukod sa gunman ug gipusil na usab og balik hinungdan sa iyahang kamatayon. Katong POI nato, mao ba nang gi-consider nato nga gunman or someone behind the killing po? Dili pa na mo matumbok ang katong gunman katupang kuan kay naamang good ni kuan good ang kaning biktima manggod based on mo ang investigation na daw ni siya yung mga personal grudges o nakapa-blatter daw ni kay naa siya yung mga threats nga nadawat. Asa siya nakapablatter diri sa Los Amigos ma'am? Dili pod kay dito pa man ni super siya nagpuyo sa una sa Kalinan area. Taga-Kalinan gid daw dani. Kalinan kay dire lang ni siya nabalhin tungod kay naa diri ang iyang partner. Justisya karon ang singgit sa pamilya. Uga gikatakda kining hayaon sa ilang panimalay sa Barangay Gumalang, Baguio District, Davao City. Akong gusto sa pangitaon, Ginoo ang akong isaligan. Akong anak pakisama kay na basig asa ka mo ato ana. Ug anong anaon akong anak patyo nga ina. Gikan dinhi sa Los Amigos Police Station, kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.